Igsuon, ang pangalan sa atong Ginoo Jesus Christ dili Senyor Santo Niño. O walay laing pangalan muluwas nimo, Jesus Christ dili Senyor Santo Niño. O basaha diha sa Buhat 4 verse 12 kung kinsang muluwas nimo, kung kinsang pangalan muluwas nimo. God bless. Jesus, Ginoo ko di mo madam, dili unta magpakaos tong kaugalingon ba? Kung wala ta kabalo sa ato ang tawag ining gipang istorya, di lang ta istorya. Ngano man kay kanang inyong presentation or kanang imuhang gipresentar karon nagpasabot lamang kana nga kay alamag sa balaang kasulatan. Gitawag pa biya unta ka og tawag ining pastuya nya pagkahuman imong ipaila ang imong kaugalingon nga wa kay kabangkaagan sa balaang kasulatan. Remember nga ang Ginoong Jesucristo sa dihang nahimo siyang tao dili dako diretso madam. Niagi og pagkabata madam, niagi pagkabata ba nahimong bata. Unya kanang word nga Santo Niño madam dili na siya personal name. Kung dili usan na siya ka descriptive name nga nagapunting sa bata nga nahimugso didto sa pasungan uban ang iyang inahan nga sa Santa Maria o ang iyang tawag ining foster father si Saint Joseph. Unya mismo kanang word magud nga Santo Niño sa Spanish, sa English Holy Child, dili man Katoliko ang nag-imbento ana. Dili ang simbang Katolika ang nag-imbento ana, kung dili kanang word nga Holy Child o Santo Niño gikan na sa Dios nga pulong nga gilitok sa anghel diha sa mahal nga birhen. Sus Ginoo ko madam, ang usa kuan pa ba may pud madam no api mo tuo sa imo ba no? O marapog kuan ba imong ipa-translate ang Jesus Christ dito sa Spanish word. Sa Spanish word nya himuon nimong Santo Niño. Dili oy. Ang Santo Niño og si Ginoo nga Jesucristo maura na nga persona. Kining Jesucristo ni agi ni pagkabata sa diyang nahimo siyang bata gitawag siyang Holy Child or Santo Niño. Tuon-tuon po lagi panagsapod kay lisod po kaayo mga pataka lang tawag ining presenter niya pagkahuman magkatawa ang mga naminaw sa tua niya siyempre maulawan gyud ta kay tungod kay nagpailagod ta nga pastoy niya pagkahuman ang ato ang gipresenter dili mao ang ato ang gisulti dili mao again madam ha sa dihang nahimong tawo si Kristo dili dako diretso niagi siyag bata kay niagi masag bata ang tawag sa balang kasulatan niya Holy Child. Sa Spanish pa na, Santo Niño. Kaya ang word nga holy sa Spanish, santo. Ang word nga bata, refer sa balaan sa tawag ining lalaki nga bata, o niño. Mao na nga, balaan nga bata, Holy Child, Santo Niño. Kinsa man nga balaan nga bata, Holy Child o Santo Niño, si Jesucristo. So ang mga Katoliko, pag magsimba, sa Santo Niño, gisimba na mo si Ginoong Jesucristo kay dili nga naglahi ang Santo Niño og si Jesucristo ngano man kay kanang ninyo Santo Niño og Ginoong Jesucristo maora na nga person ang second divine person sa Santissima Trinidad. May pagbubalik ka pa Katoliko madam, tuo pa minimo. Nya gamitan na imuhang tawag ining kahibalo itudlong ka matura. Ana sing butbut kay kabalo biat ang aman sa bakak mao ang yawa. Mahimo jud kaniyang anak o imuhan ang ipadayon. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kayong magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.